Nganong gipadalaman ni Jesus sa mga tinun-an nga tinagurha o nganong ipataktak man niya ang abog sa mga tiil sa mga tinun-an sa panahon nga dili maminaw ang ilang gisangyawan. O kaniya tun-an sa 1 Minute Apologetics. Ang pagbadala ni Jesus ngadto sa mga tinun-an nga tinagurha kana isip pagsunod o pagdimaan o pagpamatuod nga kanang ilang gisangyaw kamatuoran kay sumala sa Jewish law ang kamatuoran nga isulti kinahanglan pamatud-an kini sa iwa ka mga saksi. Ato kanang mabasa diya sa Deuteronomio kapitulo 19 bersikulo 15 o sa San Mateo kapitulo 18 bersikulo 16 kung asa miingon nga ang unsa man nga kamatuoran kinahanglan ka nagduha ka mga saksi. Busa gipadaan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tinagurha pamatuod nga ang ilang giwali ulos kamatuoran.